masakay sa kuha ni. Wa po to natuyo gud ba ni largo gid mi sa gono yan. Pero wa mo sila naunsa. Napay masakay guro ando. Boss, turno ka? Pwede ba masakay? Pwede ganung dili god pero unsa na mamuhag ka? Dili ay. Kuhaan kawis pala ba pang sugnod ba? Kuhaan unta nimo danag balhibo para dili kay sa gabal. Ay, yaw kay mo na kusog musiga kay anto ko pud ani mo na kong silig ba. Nahala sige. Paabot sa ta. Ano ba nimo? Boss, sakay ko ba? Uy, hala. Di ba ito mo to kung pasahero gapon? Oh, Wala ka nahadlok? Musakay gapon ka sa kuha? ay wala. Uy, sakay yapon. Oh, sige. Ano ni? Paabot mo na unsa? Unsa na? Gahit ni mo? Karga nimo? Paguyod. Paguyod ra na. Pareha mo karga oh. Paabot ang sa lingkod isa kay. Paabot sa tag kauban. Ah, sige. Ma'am, sakay ka? Oy, pasakyon ko ni mog usab nga hapit man gani tagahapon. Mas may pag magbaklay ko kaysa mo sakay ko na imong motor. Tara day. Ah, mura man kagway salig. Naunsa rin mo kapon, di ba wala? Wa kay salig sa akong bossing, naka 2.0 na. Bahala ka diha. Mas may pag mamaklay mi. Boss, pwede pa? Nakikarga ba? Uy, sige. Tulo. Larga na ta. Namo may mga karga. Mura ram po 5 ka pasahero. Tara. Ikaw, dire ka lod sa tangke ka. Tangke ko. Dire ka. Kaya kanay lang. Pasakya sa Silaguna. Okay, sakay na ni Adam. Okay, ikaw, okay. Pina ka? Right ra. Ay lang mo kayo ha? Ay lang mo kayo ha? Oh. Ay lang mo kayo. Kayo. Ay. Ay, nilihok man mo nga. Akong baligya ba wa na.